Nobyembre 6, 2022. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. May mga Saduceo nga miduol kang Hesus. Kini sila mao ang nag-ingon nga ang mga patay dili mabanhaw. Nangutana sila kaniya, magtutudlo, nagsulat si Moises ni ining balaod alang kanato. Kung ang usa ka tawo mamatay ug may asawa nga nahibilin apan walay anak, ang igsuon ni adtong tawhana kinahanglan mga sawa sa byuda aron manganak sila alang sa namatay. May 7 ka magsuong lalaki, ang kamagulangan na minyo ug namatay nga walay anak. Unya ang ikaduhang igsuon ng asawa sa byuda, ingon man ang ikatulo, hangtod nga ang 7 ka magsuon nakapangasawa sa babae ug nangamatay silang tanan nga walay anak. Sa katapusan ang babae maoy namatay. Karon sa adlaw nga banhaw na ang mga patay, kinsa man siyang asawa nga silang tanan nakapangasawa man kaniya. Si Jesus mitubag kanila, ang mga lalaki ug babae niining panahona nagminyo ay, apan ang mga lalaki ug babae nga angay banhawon ug magkinabuhi sa umaabot nga panahon dili na magminyo ay. Sama sila sa mga anghel ug dili na mamatay. Mga anak sila sa Dios kay gibanhaw man sila. Ug gitin-aw gayud ni Moises ang pagmatuod nga banhawon ang mga patay. Sa bahin nga nagsaysay mahitungod sa sampinit nga nagdilaab. Naghisgot siya mahitungod sa Ginoo nga mao ang Dios ni Abraham, Dios ni Isaac, ug Dios ni Jacob. Kini nagpasabot nga siya mao ang Dios sa mga buhi ug dili sa mga patay, kay alang kaniya ang tanan buhi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.